Siyam katawo ang patay samtang siyam usab ang angol human mahulog sa pangpang usa ka truck nga puno og kopras sa Zamboanga del Norte. Ani ang report. Daw napisat kining bongo truck human mahulog sa pangpang nga halos 20 metros ang gilawmon gikan sa kalsada sa Sitio Quarry, Barangay Manawan sa Baligyan, Zamboanga del Norte niadtong Martes sa buntag. Dead on the spot ang siyam kasakay sa truck nga nailang sila Adji Hadja, ang helper, Marcelina Humunong, Misterio Suales, Insing Ompia, Annalyn Budong, Alisita Abong, Marciano Ansali, Joniel Ansali ug Christy Sandigo. Samtang siyam ang samdan sa insidente nga anaa karon sa Labason District Hospital. Kini mao sila si Ronaldo Hadja, ang driver sa truck, Pendina Gumamay, Reynald Hadjal, Ronalyn Mudong, Lita Sandigo, Joel Sauban, Julieta Abaw, Lito Midong ug Juni Sanibat. Sa investigasyon, gikan sa Barangay Milidan sa Baligyan ang truck nga padulong unta sa lungsod sa Labason. Apan pag-abot sa Sitio Quarry, nawadan kuno og kontrol sa manibela ang driver dihang pabahada na kini ug midiretso pagkahulog sa pangpang. Nawadan kuno og brake ang truck nga puno og kargang kupras, lakip ang mga pasahero. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.